Hapon? May hapon? Hapon ko. May hapon, sista. So, ako din siyang kuyugan maigsoon kay mutra mo mga apply siya, no? Mag-apply ka? Yeah. Kanang iyaning giampo sa Ginoo nga dili sa siya malayo gani diha sa atong sa Ginoo. Muna nga kung itugot sa Ginoo nga makakuan siya. Uli-uli naman kaysa? Yes. Mo ni among lugar, oh. Suroy mo diri, oy, kung kinsa tong gusto mo suroy. Brad. Ay. Hindra na ba? Nagsa-gitar ta. Future. Future ka, future. So, yung sakit mo kubok eh. Log pa ba? Dito sa lugar, oh. Oh, sis. Amo mga Brad. O mga igsoon, amo ka pati kahoy. Amo pa ko no. Amo pa ko nagkamati kahoy. Di ay to. So, ato mi nami toyo kay magpasiya og resume. Hi girls. So, nanami sa kuan karsada di ay. Ikaw na. Nanami sa karsada. Ah. Wala mo naglikod. Kaya na. Dila ay na pang-apply igsoon no, may pamilya lang tagkuan isda. Mamligya na tag isda ba? Ano, Panbisaya. Pwede Panbisaya. Bitaw may igsoon, ako ay ipakita na yan kung unsaon paghimo ang Panbisaya kay mao na mong negosyo dire. Oh, So ay jud kog lakaw may igsoon, grabe kayo. Ito 20 ang kilo. Ito, ito 30 ang kilo. Saba man. Ito 30 ang kilo. Sample ko na ikaw ko na. Sample ko syagit. wala niya to. Unsa pa syagit? Isda. Madong na dito din yan, naglakaw-lakaw lang may good. Okay. May sanay mo hike-hike ta panagsa. Kaya pati na ito tambok ka. Dali na kay kumuntukutasan. May ganit tambok ka ako unsa. Okay ram na ko, daw magminyo ka na. Oo, minyo ka. Oo, minyo mo. Tambok yung magbayo. Dili mo sa kumukaon. Mao di ay, templo pina sa Ginoo tong lawas igsuon. Dili ba guminyo na dili mo sa kumukaon. Ay, madagdi. Kapoy kayo. Di pero nindot oy minyo. Sama to gulok na anak. Kami wala pa kami anak. I don't know why. Ako Because God's plan ra gyud. Hi Igson. Hi. Hapit na day mi maabot. Yes. Yes what? So kaduong di ay ni mangita og kaayuhan. Kay ayos mo. Gikan mi nang laba bago pa mi nang maglaba. Yeah. Nya to na ikuan. Nami di ay. Grabe na sorti ho. Buyugan man. Thank you sisters. I'm Oh. so blessed. Thank you so much. Nagwata. Ano na. Hi, Day. Ka-fresh oy. Fresh kayo, oy? Ate mo ba na? So, asa na ta, Day? Padong sinantiya. Tia Ana. Ang future naming. Kaming na mi. So ko ito naming. So, nakuha na din. Yan ang nahatag ang kuan day. Ang iyang ihatag. Nahatag na niya ang iyang ihatag. Ang taagi, oy. Mao din mong dan sa una day maigsuon ko katong padong pa mong tigmana na bagbaw niya. So man na nakuan sa pagdaig ba. Bye-bye. Padong na mi, libon lang gamay lang. Ipigil sa bridge. Bridge. Bridgeable. Padong na mi kay masuroy mig tiyaans oy. Tiyaans, basta na maligya po siya chicharon ba. Buto may. Gusto mayo. Ni hawa. Tin chicharon.
Unsa? Ay. Yes. Lade ko noy. Dade ko. Daddy. Lanindot kayo mag picture dari day. Higda ka dari ba? Bitin lang. Hello, ay nindot lagi. I miss this bridge jud. Kaning bridge siya mga igsoon. Bridge. Kaning taytayan na mga igsoon. Grabe daghan kinig mga katumusimba pa mi dito dira sa tumoy. Di may kalabang kay kusuking baha. Yes. Man nga naaji plano ang Ginoo bang anong wala na mi dining simba. Minani mo, numdum pa ka to nagpicture pa ta diri day. Yes. Wala kuya wa diri ko. Mo dagig ko na niyo. Mga gituy sa siguro nga balhin ko ay kuya mga bata. Minon mo. So, tadoan ta mo kung asa na ang Yeah, ikaw ang tour guide nako. wala mo siguro. Na ay, tawag ka. Sama ta mo igsoon tadoan ta mo kung saon pag crash back char. Anong lawom ni? Padung na mi. Padung na mi. Hi Tia. Hi, tia! Nasty Ans. Sama ta mo igsoon. So, mo na may igsoon. Mobisita ta ni Tia kay sir o sa balay sa Mingaw Tia may na si katabi, di ba sister? Min sista. Sista. Tia. Mag-jingle ro de mong suroy. Tia. Tia, hi tia. Okay na na mo. Wala. Naglagot na kuno siya eh. Usa? Hi tia. Wala kayo ba sikreto ani? Mo-aksyon ni kabalaka sana? Mo-aksyon ni kabalaka. Tawagin tia eh. O nabalaka ko. Muli lumibay tia. Bye tia, bye tia, bye tia. Bye tia. Bye-bye sa Tia oy. Boy sa tia. Ato na mi. Bye bye tia, ato na mi. Hindi Tia hapon na Tia. Hapon na tia. Uy, ay. Ako tuhod, sakit kayo. Arthritis. Ay, gumito. Bye bye tia. Sumit tia, bye bye. Aligyan, kuan ko dai kanang Oy, tanom ko ning okra. Ha? tanong na ba? Tanong niya, human mo kan mo tanong nimo. Katanawag mo turok ba? Oh. Nya mo turok gani, nya kangan mo gamay. Ay, putok tastaan akason. Ayo, bunungi na print. Ayo, putok. Sige tia, bye bye. Taon ka na. Isa mo hawa oy. Saom tani oy. Sa otro pagkuan agi. Sa ni mo oy. Dari ta agi day. Ari. Hala, di ba ka maabot diri no? Hoy, baka hawa ko no. Naibog ka na ko. Dari ta agi oy. Na. Dari na lang oy, laptop ba. So, mo shortcut na lang mig agi kay mahadlok mi sa baka, masok ngayan ya mi. Masok ko sa daddy. So ngayan ta daddy ko. Malit may barbecue. Barbecue. Kasi palito naman ay. Secret siya. Tiil tayo ha. Gusto gina siya tiil mo igsoon. Tiil yung gusto. Nahin lami. Nahay. Nahay day. Hi. Mayong buntag. Mga on na to eh. Mga on. Mamalit na ta. Naglibre siya ako may igsoon oh. Dali. Dali, di. Ah, sige. Mga unta? Yes, pag-ibig feel help. Sa may nagkuha niya. Naaraman ko. Naakadaan na na. Ano ko? Ano saan siya, tikuan? Manok? Manok flavor ano niya? Baboy. Tagpila ni? Ang hotdog? Kaya lang, sorry sa ko out.
Tagpilang ko an? Sorry so. Juicy. Gijuan ganyan do. Amas volunteer dai. Dati. Hotdog ng kuy. Dali, asay mo. Ayaw, tiri ka ma-discourage. Kay me. Dora ka tuhog. Panginiton pa man na. Oy, Jay. Oh. Nahay sa akong vlog, Team Marissa. Dire sa kantin Megson, palit na mo kuan. Barbecuehan nila dire. Lamig ilang sauce. Alim nga unta. Kain sayo. Dire rami mga on. Wala kita. Oh, sa mga nga ano yun. Maraming kaon. Yan, ngaon na sad me. Oh. Kaon is life, Jud. Kain sayo. May, ay, may. Padong. Padong na may uli. Grabe ka ni hapon. Kaog sa to? Munchkin. Plus ka ni. Kaon is life good. Kain tayo. Doon ka. Natukan ka. Ito to niyang kaon, oy. Ito na. Ito to. Ha? Nga. Lamig siya kay init ba? No? Ito nga niya eh. So, mga igsoon, salamat day sa pagtanaw ninyo sa amuang video karon. Manghinaot ko nga nagmalipayon mo karon bisan panahon sa COVID. Kami kay malipayon kami gihapon kay namay Ginoo. Ngano day ka? Ngano di ay? Muna nga. Like, gunit ang popcorn. Like, comment, share, ug subscribe mga igsoon sa among YouTube channel. Bye-bye. Kaon sabi? May ayo.